Tomat Bisaya. So atong istoryahan karon kay commutative property sa number. So ang commutative property sa number kay any number a plus b equals b plus a. So ang number dire naguna may kaduha plus ani equals ra gyapon sila sa kani ug kani. So muna ang addition. So the same gyapon ang concept sa multiplication. A times b equals b times a. So muna siya ani. So example. Example na to. Butang ka og 3 plus 2 equals unsa man dire? Unsa dire? 2 plus 3. Kung imo nang i-add, pila man? 5. Kung imo sa nang i-add, 3 plus 2 equals 5. So, 5 equals 5. Okay? So, mo na siya. Another example sa plus is, butang na to. 4 plus 5 equals 5 plus 4. Kung 5 plus 4, pila man? 9. So, 4 plus 5 equals 9. So, mo nang gingon nga equals na sila. So, check na ta ani. So, mo na ang cumulative property na dili mausab ang iyahang bisag unsa ang iyang operation plus or times equals ra gyapon sila. So, mo na ang commutative property. Commutative. So, math Bisaya ni. So, kana. So, example na sa multiply. So, 3 times 2 equals 2 times 3. Pila man? Pila man ani? 3 times 2 equals 6. Yeah, 2 times 3 equals 6. So, the same gyapon. Equals man sila. So, ang 3 times 2 equals 2 times 3. So, mo gyapon, mobalik gyapon na didto nga dili gi kuan. So, mo gyapon. So, 5 times 4 equals 5 times 4 times 5. Pila man? 5 times 4 equals 9. Times. So, 20 equals 4 times 5 equals 20. So, mo na dili mo kuan commutative property. So, mo na math Bisaya. Simple na kayo. So, follow for more.